Ang tibok isla sa Bantayan giila nga egg basket of the Visayan region. Ngano kaha? Ana kita karon dinhi sa Franjura Farms Incorporated, usa sa pinakadako nga poultry farm dinhi sa Bantayan Island nga ana may mutang dinhi sa Barangay San Agustin, Madridejos. Ug kauban nato karon si Sir Robert. Mayong adlaw, sir. So, sir, kano sa kapilam ni mangitlog ang manok sa sulod sa isa ka adlaw? Ang manok mangitlog sud sa kadlaw ka sa ragyod, pero nya dili galing gyud sila tanan mangitlog dungan ano. Kay so dili jud ta kakuha 100% nga itlog sa kadlaw di kanila. Medyo nakatabang sa gamay sa dinhi sa atong lokalidad. Aside sa pagpangisda o Aside sa kaya dinhi sa karon sa isla sa Bantayan, labi na sa Madridejos. Sa una dagat may kasaligan ginato dinhi karon medyo na minus naman ang atong pangisda. So ang gidevelop karon dinhi nato sa atong lokal nga kuan may ayuda sa atong mga may suporta sa atong mga opisyales nga mahatagan og permiso ang mga magtukod dinhi og farms like poultry farm, mga piggery farms. Karon siguro butang maingon nato nga ang sa agriculture kining poultry farms ug piggery farms usa na sa nakatabang sa isla. Tungod kay abunda man og isda ang lungsod, ang pagpangisda mo ang main source of livelihood dinhi. Sa akong pagsuri-suroy, nihapit gayud ko og usa ka lugar di nag-abot-abot ang mga mangingisda. Nakita karon dinhi sa dungkaanan sa Sitio Villa Gonzalo, Barangay Mansilang. Klase-klase lang ang mga isda ang ako nasaksihan, ug labas pagyud kaayo kini. Atong tanawon lang isda dito, ang mga bag-ong kuha nga isda nila. Sa isda, ma'am? Papag? Nakuha niyo eh. Atong kilohon, kung pila yun eh. Ilan na ito kilohon? Tris kapin. Ilan ni? 3-4. Ilan na ang 3-4. Da-discount, gilimpyo lang, 4. Padayon kong naglibot-libot sa lungsod sa Madridejos, ug naa na usab ako'y laing na diskubihan. Kaya abunda man sa isda ug uban pa, dili kalalis nga nakakita gayud kog daghang buwaran dinhi sa Madridejos. Vernacular term ani gyud is sa amo diri is tabagak, pero kung Tabagak. sa Cebuano ni siya ang tawag ani is tamban. Tabagak kung diri lang. Tambagak kung sa amo. Tambagak diri. Tabagak. Pila man siya ka day, sir, kanang ibuwad gyud siya. Atod Ibuwan. nga matawag na to nga finished product nga pwede na nato siya i-distribute, i-supply. Actually dili ni siya maabtan gyud og kanang 24 hours at least minimum of 1 day buwan ni siya buntag din pagkahapon mga 2 PM okay na siya, pwede na siya. Gawas ni ana aduna pay laing buwaran. Nakita karon dinhi sa Barangay Bunakan, home of the beloved. Sa mga buwan kap nga daghang tag makuha nga mga beloved. Karong summer gyud ang tigkuha ngani. Summer gyud ang pinaka-peak, dagdaghan gyud nagkuha ana. Nya kanang 11 ka masigan mao na mo kuha og na 5, na 10, 30 o na may 40 ka binder pa sa ug managat sila. Ug mawinos gyud nasa tigilagmay ra gyud og Magdepende sa panahon. depende sa panahon. Kani mga sailboats mao ni gitawag nga basnig. Mao ni sila manguha aning mga beloved. Tinuoray gayud nga dinhi sa Madridejos, daghang pamaagi sa panginabuhian. Kinsay magtuo nga kining bat sa dagat pang-export. Para asam siya unsa may gamit ani niya, asa man niyo distribute, i-supply. Pagkaon dinhi sa mga insect. Bisag mga local diri mo order. Asa man lang isagol ni sa sa ila pa sa pagkaon. Basta mo na ila, murag sa teachers nila sa karni gani, sir. Daghan gayud kayo kong nahibaw-an nga panginabuhian dinhi sa lungsod sa Madridejos. Samtang naglibot suroy ko sa malinawon nilang lungsod, nakakita na sab ko og laing nindot ug karaan nga balay. Kini mo ang ancestral house sa mga Villa Carlos.
Duha na ka mga mayor sa lungsod sa Madridejos ang nagagikan aning balaya. Sa akong pagbalik, Mao kini ang Pag-asa Satellite Marinboy ug duha lang kay ngun-ani sa tibuok Pilipinas. dinhi sa Barangay Kudya adunay dako nga mangrove plantation. Sa una pagtanom namo 2,000 to 30,000, pagkasunod tuig 40,000 nya. Di padayon hangtod nga niabot adtong GK. Nagtanom usab mi og almost 10,000 kabuok. 10,000. Ka seedlings kanang naadiha karon nga kanang gagmay pa. Kato na dito sa Kana. Mao jud among gitingaham nga kaning among pinakadako nga mangrove dinhi sa among barangay nga mahimuan namon og boardwalk padung dito sa pikas nga baryo nga gitawag og Tabagak. Oo. Inyo ni open to public. Open to public. Aduna pa gayud laing interesting fact nga gipasigarbo gayud sa mga katawhan dinhi. Inyo nang mahibawan kung musakay mo aning pump boat. Excited na mo? Samot na ko. Tana, ugubani ko ninyo sa paglawig across the Visayan Sea. Mao kini ang Pag-asa Satellite Marinboy ug duha lang kay ngun-ani sa tibuok Pilipinas. Ang una ana mahimutang sa Bataan ug ay ikaduha anaa mismo dinhi sa lungsod sa Madridejos. Ayaw mo og kakurat mga suruyan. Usa kini ka device nga mukha og weather og ocean data diha sa kalapad sa kalawasan sa kadagatan. Kadungog maron, mutingog ni siya basta adunay mopatong. Di ba amazing? Bisan unsang gasa sa kadagatan, mapasalamaton kayo ang katawhan sa Madridejos. Ang kaabunda sa isda walay sama. Gikan sa baybayon makita nimo ang labo sa isda nga mihagit sa gagmay ug dagkong mananagat. Ug agig pasalamat sa kaabunda sa ilang panagat namugna ang Isda Festival. Kinumduman nga niadtong Agosto tuig 2011, ang Isda Festival may nakakuha sa second place sa gipaygayon nga pasigarbo sa Sugbo, nga usa sa mga programa ni Governor Gwen Garcia. Walay sama akong kalipay sa dihang nibisita ko sa amihanang lungsod sa isla sa Bantayan. Ang lungsod nga naila isip Little Alaska of the Philippines, ang Madridejos. Nahuman na ginatong explore ang usa sa mga matahom nga lungsod dinhi sa isla sa Bantayan, ang Madridejos. Tinuoray gayod nga ang lungsod abunda kini sa gasa sa kadagatan. Ug kung ikaw makabisita dinhi, siguradong magbalik-balik yung ka. Hangtod sa sunod higayon sa pagdiskubre sa naglain-laing talan-awon gikan sa mga maanindot kayo nga lungsod ug syudad dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Ako si Matt, dinhi lang sa atong programa nga para gyud natong mga lagan nga ganahan og hilig kaayo mag suroy-suroy.